O karon mga kapuso, aron di magka-problema sa ilang pananaw, ilabi na sa pagpatuman sa ilahang trabaho, ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue mipaubos sa usa ka ay inspection. Ani ang report? Gipaubos sa libre nga check-up sa usa ka eye care professional ang pipila ka mga pulis sa Dakbayan sa Mandaue. Gamit ang ekipo, gitan-aw ang estado sa ilang mga mata. Ang dunay nakita nga problema, gisukdan gilayon og mga eyeglasses depende sa grado nga gikinahanglan. Pasabot sa doktor, importante nga masusi ang ilang kondisyon aron dili sab sila maproblema sa ilang trabaho. Kung maghabol sila sa kriminal, basig lahi iyang mapusilan. Kay kadaghanan sa ilabiya, hanap ang mata. Daghang mga empleyado, 8 out of 10, nga naidaot sa mata, wala kabalo. Tungod kay wala sila pa-check up. Especially kay mao na mo ilang tan-aw nga normal na sila nga mao na ilang panan-aw. Wala sila kabalo nga naa pa mas klaro ana niya. May bayad hinuon ang antiuhos alang sa mga pulis apan sa discounted nga presyo. Samtang tambag sa espesyalista, dili lang sa mga pulis kundi alang sa tanan nga kanunay nga ampingan ang mga mata. Kung kapoy nagig kaayo, imo i-close imong mata, imo i-relax imong mata. And tama yan, every 6 months na i-check up. And ayaw gyud abusuha nga murag tibuok adlaw, tibuok gabi ka nang pirmi sa computer kay ang atong mata magudula naka-design sa computer, no? Karon bag-o naman so danay mga radiation. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.